Tugan man siya din mo hubag-hubag. Lubibot! Ani ako niabot! Sa imong balay nga gubot! Ay magpatabang kus kumodjol kadi ko kasabot! Sool na siya na imong sakit. Ako mag-istorya, magsagit. Kunya napay inistoryahan nga. Murag yaw, gabalak. Lubibot! Bati kay bungot! Napay tango nga hapit na mahurot og kaibot! Ayaw pagbuot kay sapyot kag lubot! Nanaway biyang animal. Beyaw siya man ay imong toyo. Lubibot ako naguol! Og nimo ko ning dool! Ang siri kong modjol kay kung di ka mo answer, hubuan kag purol! Ako ala ng ansiran, ug ako kang tabangan. Basta tarungon nimo na imong inistoryahan. Kay kung di ka magklaro, kita ka ning kaldero. What? Katilaw gyud kag laparo. Ayaw analo! Ya, ulian ka man lagi. Unsa man ako nimong paansiran. Ako naman ay ga-answeran inyong mga modjol. What? Sa imong magulang ako po ga-answer. Unsa man ay pangutana ana. Kuan ko nulo kanang unsay ganahan nimo nga iimbento nga butang. Unsay ganahang iimbento nga butang? Ay, para nako. Mag-imbento ko kaldero nga naisirit. Ha? Kuya wag gud analo. Ngano man lo? Mag-imbento ko kaldero nga naisirit. Aron kung wa ko'y bugas, magpapasar ako silingan. Ah, mao din alo? Sige lo, ako saning ipas. Sige, sige. Ay, sakita yun sa kong kalawasan, no? Oh no! Ayaw kong balik-balik ni Bensyot. Gusto, mag-exercise ko. What? Para, mahumok, maulian na ni. Kung sakita. Oh no! Sao man ipag-exercise, ha? Di naman ko kadukuan, eh. Sakit yan, nag-sekundohon. Baday. Lisoda na ni. Tiguan na tayo. Paatuhod, palikatulog. Godasya. Lobo! Pa! Kabaho pug baba ning lolo ay. Ikaw ba magsige kag pakuyaw na ko? Nangita kong binshot looy. Si Bensyot. Ambo tugasan na po nagwero ng itag laki. Sarap! Kay atong o sa simana nagpatudlo man sa tugmodjol dire. Yun niya, gibali-balian ko porte sa kitas kung kalawasan lagi. Sige lo, ako sang pangitaon lo. Ay, kasakit. Ay. A few moments later. Naunsa magkalo nga. Mura makagsigbi nagtuwad-tuwad. Ay, nag-exercise ko eh. Kay porte sa kitas kung kalawasan. Sige lo, kitang daw mag-exercise. Exercise lang doha. Ah, Sige, sige. suon na ko lo. Sige, sige. Anaon lo. Kabaho, burarong dinamos eh. Ay, pag binuang dra lo. Dali na po si Pikas. Malay speakers na po. Sao? Sige. Kabako, nag-utot dra lo eh. Ah, pasensya kayo, huwag yun, napugni. Nakabuhi yun. Ako bang napudlo? Sige, usa naman po. Ano no ba? Halak ka. Ano? Ano ba nga mo? Kid-kiyod man na. Puting kahi, ani akong hawak eh. Ano lo oh? Ay, di Kagusay. ko kabaw. Kidding. Saro, puting kahi, ani akong lawas ka. Halak ka. Ana-ana. Ah, there you go. There you go. TikTok talo. Sabi TikTok, tikik na hagtok. Dili, oy, sayaw ba? Tayo di ko kabaw na rin, usaw na. Tudloan na tikalo. Sige, sige. Usaw man. Sige, Ano ba? usaw. Oh no! Ano ba? Naman, hindi ko kabalo. Naman.
Ana. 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 Agoy, Ginoo. Unsa ba ta? Di na kakatoy hada na mo ang buko-buko no. Tanawan. Lain na yun. Saan to ganay? Ana. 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 Ana na po. Hala ka. Agoy, kasakita. Di ka ba silbi? Unsa makalutudloan ko? Ay, ako na lang tudlo ni mo. Oh, unsa man lo? Ay, sayaw. Tudloan di ka sayaw. Anya, gori, gamot. So man lo, chacha. Ana, tikan na, tikan. Tikan. Oh. Agay, sakita. Eh, Katungo sa itikan. Ana, tikan ka diha. Dili po ka speakers tikan. Ana, tikan. Oh. Okay, kayo, balik. Balik na po, Rosab. Oh, tikan. Diyan dito, tayo. Ara dito. Ayaw, ayaw, ayaw. Ana na, ana. Ana na dito, ana ko to ka dito. Ha? Ana, tubang. Nah, dito, tubang dito. Ana, ana ba, ana? Pagkagasi, dito ko ni mo. sakit ano? Ana dito. Kuana. Diyan mo toyo ko. Sala ko. Hala ka. Ana. Oh. Ayaw na. Unsa man ka lo? Wa man ko ni mo sala. Inog toyo na ko sala ko. Na wag gyud ko kabantay lo. Sab-sab kasakita. Oh no. Kaya na. Kaya ikaw. Ana dito toyo. Toyo. No, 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 no. Alright mga idol, welcome back sa itong programa. Kining ang programang mugitik o mamagilok. Kaya nga yung pagilokon. Alright. Yeah, pero mag-DJ dol. Pasensya kayo mo dol ha nga. Medyo nalangan tag balik og video noon kay akong kauban to narong gatingog sa Cebu. And pero salamat yapon sa inyong pagpadayon sa paglantaw sa itong mga video and ayaw kalimot sa pag-share. Okay, thank you kay sa mga nagsunod no, especially ni Ma'am Mirabel Mangyao Bendanelio and sa ako ang amigo nga si Bay Aldrich Kugunon from Calatrava. Ano gato ang kababayan nga nasa Bahrain si Marites Naval, John Baldiser from Cebu, Monilin Dayanan Tanyo, Junuel Escorial, and DJ Nex Sabeliano Asusinas. And wash out pa rin, wash out ni silang kuan si Im Zapanta Tanyo Vertusio, El Siria Kirabo Santa Ana kay bansay kina mo English. And sa mga wala na ko na mention doon no, pasensya kayo mo kay sa sunod na lang po kay daghan naman kayo na mulimit ra kog pulo ka buo kay sa sunod sigurado na gina ma-mention ako kay basi mapuron lang ta shout out no. Okay. Dol, thank you kayo na maluoy ta mo na ako kanang inyong mga friends there invite po na sa pag like sa ko ang Facebook page nga Romel Amante Comedy and ayaw kalimot sa pag-subscribe sa wala pa ka-subscribe. Thank you po kayo din sa mo ang bago nga nasulod si di ni mga bataan si Kuhan si dapat sa anak ni likod si Miljuri Tanyo amanghod ni Binsyot. Okay na sa sunod doon siguro maapil na po to si Kuhan Binji at itong hangyuon and Thank you so much.